inyong mga panglawas aron sa inyo ana. Hapsay ang inyong pagtimbang-timbang nini magamaturan nga among igapagpadangat diya kaninyo. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon gining patalinghugan dinhi sa sibihan sa Power Radio sa Villanueva. Magsugod kita sa alas 7 sa gabi mulungtad hangtod sa alas 8 kagabion. O dito usab dapit sa Balingasag sa Waikurat Radio FE mabati usab kini magsugod sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion. O ingon man usab kini nga programa mabati usab diha sa RPN sa Teleradyo, bati usab sa magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kahaponon sa matag adlaw lamang kitang Domingo. O mabati usab kini ang atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi dito dapit sa Radyo Ultra, mabati usab magsugod kita sa alas 10 ug mulungtad hangtod sa alas 11 sa Kabuntagon. Ug dito usab sa Bato Plaridel sa Calamba sa Dix FM mabati usab ang atong programa magsugod sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa buntag. Ug dito sa Dix DR sa Dipolog mabati usab ang atong programa magsugod kita sa alas 12 mulungtad hangtod sa launa. Ug ingon usab dito dapit sa Pagadian mabati usab ang atong programa matag Domingo tunga lang sa oras sugod sa launa hangtod sa launa imedya. Ug dito sa dapit sa Visayas area mabati usab sa DYLE sugod sa alas 11 mulungtad hangtod sa alas 12 sa Kaudtuhon. O sa uban pa niya nga mga radyo o dito dapit usab sa Iligan mabati usab kini magsugod sa Radyo Bandera sa Iligan mabati usab sa magsugod sa alas 3 mulungtad hangtod sa alas 4 sa kahaponon sa matag adlaw nga Domingo. O sa uban pa nga mga istasyonan nga giplanuhan sa mga nga ang mga ministro sa PBCM magpalit og oras ipahibalor sab namo kana mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Og nining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalaan og igsunan kini sab si Brady Rumira Makamus magapakiguban sa usa ka taknang tulamanon mga langit mong lamdag sa kinabuhi. Og haron sa pagpadawon magpaila pa karon usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan og mga igsunan kini malagad sa hanginan Evangelista Brother Jesril Magarayo nga mousang yung magiguban kaninyo ning takna. Og karon sa pagisgot sa tema ibalik ko kamo kang Brother Hermogenes Magarayo. Nining higayon na karon mga kaigalaan ug mga kaigsunan dili nato tagsaon sa pagpangumusta ang mga kaigsunan nga nagsuportar nining atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi dinhi sa Villanueva sa Power Radio 97.9 tungod kay kun ato pang hisgot ato pang tagsaon paghingalan ang mga ngalan sa nagsuportar nining programa ang atong oras bililhon kayo tungod kay doon na may mga importante nato nga mga pangtubagon nga mga isyu ni Mitchell Bindilio pastor sa SDA. Busa atong i-focus sa ang atong oras sa atong mga pagtubag sa mga isyu nga gibuhian sa atong katbang tungod kay walay mahitabong tubag kung wala lagi magapanghilabot o pagka tao ka sa Dios dili gid pod malikayan aduna gyoy mahitabong sa gubangon nga mga gubat sa katarungan ang amo diri kung paminawon lang nato pabati namo ang gisulti sa among katbang murag naa siya nga ang iyang tingog murag suko sa amo asad nga sayid sa pagtubag nagyapon sa pagkamaisugon sa pagtubag pero ang amo diri katarungan ang among gipangbuhian gubat katarungan muwalay labot ang material atong physical nga lawas ang ato mga katarungan pangbuhian nato kay bisan pa ang mga apostolis sa atong Ginoong Hesukristo aduna sila'y giapilan nga mga gubat pero ang ilang gubat nga giapilan gubat nga ang ilang mga hinagiban gikuptan sa wala og sa tuong kamot. Palihog pagbasa Brad Israel sa nakasulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 7 andama pod Brad Rome ang ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 3 hangtod sa bersikulo 4. Palihog ko pagbasa Brad Israel sa ikaduhang Korinto 6:7 andama pod Brad Rome ang ikaduhang Korinto 10 3 hangtod 5. Sa nasultihan nga maminatud-on sa sinultihan nga minatud-on ug ang gahom sa espiritu pinaagi sa mga hinagiban
pagkamatarong alang sa kamot nga tuo ug sa wala. Busa sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, aduna sila di ay giatinan nga mga giapilan nga aduna di ay sila giapilan nga gipagibatunan nga mga hinagiban kuno kay ang ilang iyon sa sinultihan nga may natud-on og sa gahom sa Dios pinaagi sa hinagiban sa pagkamatarong. Ang ila di ay gigamit di ay nga hinagiban di ay pagkamatarong naa sa walang kamot og sa tuong kamot. Unsa ba ang ilahang pagpakigubat nga ilang mo'y hinungdan nga aduna sila hinagiban nga pagkamatarong, Brad Rumi? Unsa ang duna ba gyud sila giapilan nga gubat ug unsa man ang ilang hinagiban nga gikuptan sa walang kamot ug sa tuong kamot? Dinhi ato lang pagkabasahon, Brad Makarayo, kining gisitar ni mga sitas dinhi sa maong basahon sa ikaduhang Timoteo, Ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 3 hangtod sa 5 naging dinhi. Kay bisan tuod kami nagagawi dinhi sa lawas, kami wala magpakigubat pinasubay sa unod. Kay ang mga hinigiban sa among pakigubat dili man mga hinigiban sa unod, kung dili tungod sa Dios makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan o ang tanang pahitason babag nga nag-ali batog sa kahibalo sa Dios o ginabihag namo ang tanang panghuna-huna aron kini masinugtanon kang Kristo. Busa sa ilaha di ay nga duna di sila giapilan nga pagpakigubat, pero ang ilaha di ay pagpakigubat di ay mao di ay nga ginalumpag di ay kuno nila ang mga pangatarungan sa mga taong walay hinungdan. O kung basahon na ang gibasa ni Brad Rumi, kay ang gibasa niya ang SDA Bible man o King James Version, maura na nga pagkasulti. Diya sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 3 ug 5, dire sa ang pulong sa Dios giingon na pagsulti. Bisan tuod tawhanon kami apan sa among pagpakig-away sa mga nagasupak sa kamatuoran, wala kami nagasalig sa among kaugalingong mga kusog. Kung dili sa gahom sa Dios nga mao ang mga hinagiban, mao kana ang among gigamit sa pagpildi sa sayop nga mga katarungan sa mga tawo nga mapahitason og dili mutuo nga gitudlo sa Dios. Sa mga gitudlo sa Dios among gidaot bisan ang sayop nila nga mga katarungan nga sama sa lig-on nga paril nga nagababag kanila sa pagdawat sa kamatuoran, gikabig namo ang ilang mga huna-huna sa pagtuman sa mga sugo ni Kristo. Sa nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw, klaro nga aduna di ay sila gapilan nga pakigubat, ang ila di ay pakig-away di ay mao di ay kato di ay nga giingon nga ang ilang pakig-away batok sa mga nagasupak sa kamatuoran, giingon kundili ang ila di ay paggamit di ay mao di ay ang mga pangatarungan o gipildi nila ang sayop nga mga katarungan sa mga tao nga mapahitason nga dili mutuo sa gitudlo sa Dios. Busa, doktrina di ay ang ila di ay pagpakigubat di ay nini pong panahon karon. Sa panahon sa mga apostolis na munay giingon sa Ecclesiastes 1:9, ang namao kaniadto mamao ugma og ang nahimo kaniadto pagahimon man ugma og walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Kung basahon na sa dabok, gitawag kanag history merely repeats itself. Busa, tinaw nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo, doon naman sila'y pagpakigubat. Ang pagpakigubat nila, gubat sa katarungan sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Mauna nga niini pong panahon na sa dapit pod sa among pagpanghimatod sa dapit sa Espiritu Santo. Dili pod kalikayan nga aduna gid po'y mahitabo gyud nga gubat sa katarungan. Pero mao ni prinsipyo lagi namo. Dili mi magpakig-away pinaagi sa katarungan kung ang among isig ka magwawali kana bang magwawali sa pikas o niya magwawali pod kami magwawali sa PBCM kung dili manghilabot ka namo dili pod mi manghilabot kay mo na giingon sa proverbio lagi sa makadaghan namong gibalik-balik proverbio 3:30 ayaw pakig-away sa katawo sa walay gipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo o niya naapod sa 14:16 sa Roma nga di pod pasagdan kung panamastamasan pagsulti ang mga butang nga ginapagkamaayo. Pero sa makadaghan namong gibalik-balik sa kahanginan katungod sa mga nagkalain-lain nga sikta nga mukuhit sa ilang
lain pud nga sikta, lain nga baruganan. Katungod na nila ngano naata sa nasod nga gitawag og nasod nga gitagaag libertad kay gilatid kana sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 gitagan tag freedom of speech, gitagan tag freedom of religion. Mao na nga ang tao may kagawasan ka sa pagpili asa ang relihiyon nga imong pagapiliyon. May kagawasan po ka pagsulti. Ang problema lamang karon kung dili ta magbantay sa atong mga pagkuhit unya, basin unya og mabaslan kita na ang atong gibuhat mubalik ra po na kanato na bas Biblia Brad Jisrael nga dunay gibuhat sa tao pero ang iyang gibuhat magabalik ra sa iyang kaugalingong ulo na ba sa balang kasulatan palihog pagbasa sa basahon sa Abdias 1 bersikulo 15 kay tan-aw nato kung naa ba gyud sa balaang kasulatan nga aduna gyoy gibuhat sa tao pero ang iyang gibalik magabuhat sa iyang magabalik ra pod sa iyang kaugalingong ulo. Sumala sa gisitar mo Brad Makarayo kay gingon kay ang adlaw niyo ba haduol man sa ibabaw sa tanang mga nasod ingon sa imong gibuhat kaning mo pagabuhaton kini. Ang imong buhat pag magabalik sa imong kaugalingong ulo. O busa aduna gyud ay sa balaang kasulatan nga aduna gyud ay tao nga ang iyang gibuhat musumbalik ra pod kaniya. Mubalik sa iya haba. Muna nga kung manulti-sulti ganita, mukuhit ganita, kinahanglan nga ang pagkuhit po nato, pag mabaslan kita, ang kanang kuhit po, dili po makaigo nato. Ana ra na nga sistema. Buti pa sabot, muatake ganita, maningil ganita, labi na muhata ganitag challenge, kana bang challenge nato nga di gyud matubag sa atong gi-challenge. Unya inana po nga sistema kun mo mga atake ganita, kanang atake gyud nga muigo gyud. Kana bang atake nga dili gyud pod makasagang ang imong giatake. Kay kung pananglitan gani nga di gani ka magbantay sa imong mga atake sa mga challenge, utata challenge nga gipangbuhian o sa gipangyaw-yaw, ana ra nga sistema, pag di ka magbantay, pag doon na gani makabantay nga ikaw na sayop mo na giingon sa balaang kasulatan, unsay giingon sa basahon sa Sirach Brad Rome sa kapitulo 28 bersikulo 26-27, unsay giingon diha? Malukapa giginitawhan na Brad Makarayo. Ato lang pagkabasahon haron lukapa sa katarungan. Dili sa kunsa nga lukapahan kun dili lukapa ang iyang katarungan. Mao kini ang gipasabot dinhi. Nagaingon, tingali adunay usa ka tawo nga naghulat kanusay ikaw sukod sa 25. 25. Busa sa samang pag matngon pagbantay sa imong isulti, timbang-timbanga ang matag pulong og pag-andam og usa ka kandado alang sa imong baba. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat kanusa ikaw masayop og kung dili ikaw magbantay may sukamod ikaw sa kaugalingon nimong mga pulong og malukapa diha sa atubangan kaniya. Mo kana Brad Makarayo anong pahayag? Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan duna gyud ay nga giingon nga pagbantay kay basin og dunay taong kanus-a ka masayop o kung dili ka magbantay sa imong mga pulong mahilokapa ka og may sukamod sa iyang atubangan. Kini si Bindilyo mao gini ang kanunay gyud nga gapanghilabot sa mga ministro sa PBCM. Ngani usa sa mga ministro nga iya pod nga gainitan. Ako ngani gisigi gani niya og kuan gani gisigi gani niya ang iya gani diha nga mga atake diri kanako. Doon na gani ko nga iyang ipaagi pog hagit sa ako ba. Niya nagtuo tali siya og dili pod nako tubagon og di nako matubag ang iya pod nga mga isyo. Niya atong paminawan ang iyang gikuha kay dinhi nato ipasukad ang atong pagtubag sa iyang mga gibuhian nga atake diri kanako nga aduna gani siya hagit gahagit pa ni kay ngano man nagtuo man tingali siya og dili gid pod nako siya sugalan sa iyang paghagit diri kanako nga ipatubag ang iyang mga gibuhian pong atake niya atong paminawan. Si Tomas Dillon Sr. Nikan ni Adelino Iloilo Magamahan Kinsa Panginahan si Crescencio
bersikulo nga ikaw ay naon sa mabunay. Ha? King Tapos kung kadiyot, nagpataka-taka kuno kog gamit kuno sa mga bersikulo, unya ako ra pug kuno mooy nakasabot. Oy, ikaw Bindilyo, kung mo gamit kag sitas, ang lain bang tao mo sabot o ikaw? Ha? Kana lang gadidahan wala. Duko lang agi nimo. Sige, padayonon ta. Sige. kumpare, o niya karon, ato basaon, nga naman sa Isaiah City 14 soon, Santa si Maria, ditag na si Jesus kinutao. Kinsa man, kung sa gipasabot, unsa may gisulti sa mangtag na, Isaiah City, basa. Busa ginugayod maoy muhatag kaninyo gusa ka timaan. Aniya karon ang usa ka ulay mamangkon ug maganak. Manamkon ug magaanak ug usa ka anak nga lalaki ug pagatago ng iyang ngalan Emmanuel. Okay, naibabae nga gitag na nga birhen ulay. Ang gisang ko namangkon ang ulay na babae. Kinsa man ni siya ang ulay na babae namangkon, kinsa man ba yung gisamkon? Mateo 1, 20 ngadtos 23, basa. Apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat niini, tanawa, usa ka manulunda sa Ginoo miingon, Jose, anak ni David, ayaw kay kanang iya, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo, o giganak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong pagangat si Jesus. Kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanang nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinagi sa propeta nga nag-ingon. Tanawa usa ka birhen magasamkon og mag-anak sa usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagatawgod Emmanuel. Okay, klaro igsoon. Kung gitag na sa daang tugon, matuman, isulti ang katumanan sa bagong tugon. Anya? Tuan na. Nabati na to ang iyang gisulti. Hagit niya, tubaga. Unya ako gi iyang gakuanon nga muni ipatubag karon. Ang pangutana karon kinira. Unya nag-ingon dayon siya sa iya dayong gisulti ang iya pagyud nga gikuan ang atake dayon niya dire gagibuhian kay niingon lagi siya nga asa man nagikan. Gikan na ni Abilino og ni Crescencia Eugenio. Iya dayon gamit dayon nga rason ipatubag dayon niya kay ang amo kunong pagwali sayop kay ngano man ang amo kunong giwali nga Espiritu Santo kontradik sa sitas nga among gibasa kay ang Espiritu Santo daw gikan sa langit samtang among giwali nagikan sa San Antonio saan Misamis Oriental. Pero sa gikaingon ako katungod na niya nga siya mubuhi siya og isyu diri kanamo, pero katungod pod lagi namo nga kami sab mutubag pod sa iyang mga isyu diri kanamo sama sayop lang muli gid ingon ako tan-aw nato ni karon kay niingon mo siya nagpataka ramang kog yaw-yaw, nagpataka ramang kuno ko gamit kuno sitas, tan-aw nato kinsay nagpataka karog yaw-yaw, kinsay nagpataka karog sulti karon, tan-aw nato kinsa pod karon ang mapaninglan pag abot sa tumoy. Siya naningil ako na tan-aw ni nato ni karon unsa day iya ding rason dayon bahin kontradik sa among giwali. Okay, ato basahan. Ang Espiritu Santo na hanggang naman Nag-alagad sila duha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagi kan sa langit. asa gikan ang Espiritu Santo iwali? Gikan sa langit. Asa ang Espiritu Santo iwali? Gikan sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Tuwa na. Nagtuon siya. Na si Mrs. White unsa gani ang pag-ila giila siya nga
nakabaton siya hiyas sa pagpanagna. Ngani mabasa ganina. Basahon na to nga si Mrs. White. Ang mga siya nagbaton og hiyas sa pagkamanalagna. Pero unsay gisulti nimo bahin sa ni Mrs. White? Giila ba nimo nga siya manalagna? Wala gyud. Gaila ba ka nga si Mrs. White manalagna? Unsay pag-ila nimo? Na challenge nimo tanawa gani. Muna giuna mo, muhatag challenge kana lagi nga kanang dili matubag ang challenge. Unya kana ganin challenge nimo, wa kanang moigo gyud nga di na kayang tubagon. Tanawa gani gihagit tanan pang relihiyon gihagit niya. Tanawa na to, paminaw na to gani. Mo ni batasan ni Mitchell Bendilio. Paminawa na to. Religion. Walay mga walay nag-angkon nga siya propeta. Yaw-yaw raman animo. Unyag mo ingon ta karon. Santo. Mga apostoles, mga manalagna, si Mitchell Bendilio. Ang nakapadako pag yung nagipanghimakak ni Mitchell Bendilio. Palumalumag challenge, wa kunoy mabasa. Gihagit pa ang nagkalain-laing sikta nga relihiyon. Nag-ingon pa, pamatud-in ninyo nga si Mrs. White, propeta. Kay para niya dili siya mo angkon nga si Mrs. White, propeta. Dabi kay kung dunay magpamimbro sa SDA, kinahanglan man nga imong doktrinan, mugamit kay asa nga numero, gamiton nimo ana nga imong ipasabot sa musod sa SDA. Panalitan sa basahon sa lagda. O sa may nakasulat na, gilimod ka po ni Mitchell Bendilio. Tanawon kay nato. Si Mitchell Bendilio, way mabasa. Nga basahon nga si Mrs. White, nagpamatuod. Nga si Mrs. White kuno usa kuno ka manalagna. Dabi, kung basahon nato ni, sama aning lagda. Sa mga Adventista man imo ni nga
pagtulunan na ikaw usa ka nagdipinsa ni Bendilyo. Sige ra ba imo ra ba ning gidinay? Tanawa gani mo yung ka. Way mabasa nga si Mrs. White nag-angkon nga siya propeta. Wa mag-angkon. Pero ang giingon gikan sa kasing-kasing sulat ni Mrs. White nga siya nakabatog hiyas pagpanagna, ikaw ray wa mo ila na. Asa pa gyud? Gidawat ba nimo ning lagda ninyo? Wa gid mo dawata. Ha? Niya atong basa ngano wala pa pug ka ingon nga gi pangayo kun nimo nga wad lagda. Busa ang katapusang iglesia, kinahanglan adunay madalagna. Post period. Sa numero 23 nga pagtulunan, ginumerohan na og numero 1 pangutana, numero 1 pong tubag, hangtod na sa numero 10 nga pangutana, numero 10 pong tubag. Dini ko sa pangutana numero 8, unya tubag po numero 8. Ang katapusan day ko ng iglesia, kinahanglan, no? Mandatory, kinahanglan yun nga adunay madalagna. O niya, kinsa may gisaytan niya nga manalagna sa katapusang iglesia o kung sa ang katapusang iglesia. Nas pangutana, numero 9 o sa tubag numero 9. Pangutana, ang hiya sa pagpanagna gipaila ba sa mga Adventista del Septimo Dia? Tubag, oo. Sa ato pa ang hiyas kuno sa pagpanagna day kuno gipaila ba kuno diha kuno sa Adventista? Gitubag dakong oo. Pero si Mitchell Benilio ambot. Na? Di na moingon na si Mitchell Benilio wala. Pero ang ilang lagda giingon nga nakabaton ba ang Adventista siya sa pagpanagna? Gitubag oo. Si Mitchell Benilio dili, wala. Pero ang Adventista naa. Si Mitchell Benilio wala. Giingon dayon kinsa man ang ilang giingon nga nakabato siya sa pagpanagna? Si Mrs. White, si Mrs. Ellen G. White giila nga nakadawat ning hiyasa. Ang iyang daghang mga sinulat nga gibilin niya kanato nagdala sa matuod nga ilahanan nga gibutang sa Biblia usa ka matuod nga mandalagna. Unya, unsa may inyong gibutang sa lagda? Si Mrs. White giila sa Adventista nga nakabatog hiya sa pagpanagna. Unya, ang pangutana karon pag-abot nimo, nganon di ba kamo ila? Ikaw ra po'y pastor sa SD nga di pod mo ila nga si Mrs. White nakabatos hiya sa pagpanagna usa ka propeta. Na tanawa mo lagi na muata ganitang challenge, muhagit ganita kanang dili lagi matubag. Kining unsa na siya diha sa SD? Na? Tanawon kay nato unsay gisulti ni Mitchell Benilio, tanawa unsas Mrs. White, no? Tanawa gani. Paminawa ang iyang gisulti. Nasabda ni nga galawat ang tanan. Ang saman ti Adventist sa aming giwet ng tokod sa sunod agaw ng daghatong dokumento nga si Tanawa? Si Mrs. White
tanaw na to. Kinahanglan, dili picture. Pamatundiin ninyo nga si Mrs. White naghagit pa pagtubag tanawa. Di ba? Ang iyang mga Santiago kapitulo 1 bersikulo 23 o 24 nga doon nagyoy tao nga bisan gani sa iyang kaugalingong dagway maglantaw sa salamin siya pero makalimot siya unsang matang sa pagkadagway ug magtalikod sa samin. Palihog pagbasa Santiago kapitulo 1 bersikulo 23 hangtod sa bersikulo 24. Palihog pagbasa sa basahon sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 23 o 24. Sige, basa. Sumalas sa gisitar mo nga sitas. Kay kung adunay tao nga igurang maminaw sa pulong ug dili mamutuman ini, siya mahisama sa usa ka tawo nga nagasud-ong diha sa salamin sa iyang nawong. Nga dala pa sa iyang pagkatawo kay siya magasud-ong sa iyang kaugalingon ug unya mulokapa ug diha kalimot lang dayon unsang pagkadagwaya siya. Busa sa gibasa giingon kay kun adunay tawo nga igurang maminaw sa pulong ug dili mutuman niini siya may sama sa usa ka tawo nga nagasudong diha sa salamin sa iyang naong nga nagadala pa sa iyang pagkatawo kay giingon siya nagasudong sa iyang kaugalingon ug unya mulakaw ug diha mahikalimot lang dayon unsang pagkadagwaya siya. Do na gani tawo gani nga ultimos dagway niya bag-o pa naglantaw sa samin pero pagtalikod niya makalimot unsa akong sistemas dagway unsa di akong hitsura ha na makalimot ganis dagway unsa nakas gisulti na mauna nga ang atua diha mo lagi na nga magbantay lagi ta mo na giingon lagi sa samang pagi magmatnon ta sa atong gisulti sakto ang giingon sa Sirak mo nang giingon 28 bersikulo 25 26 tanawa kinsa nigo ha mo lagi na manghilabot ganita paluman-lumat ang kuhit diris PBCM unya pagtubag sa PBCM dayon naman lagi ang iya ra mga istorya lagi mo musupalpal sa iya ha na karon din hinata iya man to mga istorya areta dire sa iyang atake kay nag-ingon man siya asa gikan si si Tomas Eugenio gikan ni Crescencia Eugenio og ni Abilino Eugenio si Crescencia iyang inahan si Abilino iyang amahan okay ang iya dang target gusto niyang ipatubag kay iya dayon nga atakihon kay ngano sayop daw kuno mi ngano man tungod kay ang giwali kuno namong Espiritu Santo gikan ni Abilino gikan ni Crescencia Eugenio unya ningon dayon siya sa iya dayon pahayag nga ang Espiritu Santo nga among giwalis Tomas Eugenio gikan sa Antonio saan Misamis Oriental samtang ang Espiritu Santo gikan sa langit agoy unya nakapabor na kana Benilio mo na giingon lagi among ipabati kay gipabati man namo pod ang imong gipahayag nga atake diri kanamo tan-awon po nato og di pa matubag namo ang imong gipahayag diri kanamo nag-ingon man ka nga matod pa nimo tanawa ra gud mo lagi ning tawanan lagi manghagit nga ipatubag ang iyang tubag unya pagtubag namo dayon ra dayon kaluka pa ang iyang rason na kining giingon niya nga matod pa niya ang Espiritu Santo gikan sa langit samtang si Tomas Eugenio gikan sa San Antonio milutaw sa San Antonio saan Misamis Oriental oy ang imong gibasa-basa ang Isaias kapitulo 9 bersikulo 6 kinira
Gibasa magyud nimo ang Isaias 9:6 kaganiha. Ha? Gibasa nimo. Gibasa nimo ang Isaias 7:14. Tawgon sa Emmanuel. Unya kanang Emmanuel ngalan na pataka ra magamiya. Sa kadalaki nga si Jose nga dili sa ipagpanuko kay nagplano na siyang makigbulag siya kang Maria kay nagkaplagan man kung nagsamkon atong panahona sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18-23. Onya unsa may gihatag nga ngalan ha og kanos apod natuman ha sa diha na nga nagsabak na ang babae nga si Maria. Tanawa gani diri sa nakasulat sa balaang kasulatan. Dini sa nakasulat sa Biblia nga imong gibasa sa Mateo kapitulo 1. Paninglan ta pudayon ka. Ha? Paninglan ta ka. Ha? Unsay nakasulat dire? Giingon din sa bersikulo 20 ganiyo. Og giingon din sa 21 og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki og siya imong panganganlan si Jesus. Oh, kisay naghatag amang mulunda nga nagpakita didto ni Jose. Unsay ngalan naghatag? Jesus. Kay siya mao magaluwas ang katawan gikan sa ilang mga sala kining tanan nahitabo tuman sa gisulti pinagis propeta nga nag-ingon tan-awa usa ka birhen magasamkon o mag-anak sa usa ka bata nga lalaki ug ang iya ngalan pagatawgon. Unsa man to? Mo na Isaias mabasa. Isaias kapitulo 7 bersikulo 14. Unsay kahulugan sa Emmanuel? Ang Dios mao ang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato. Unsa din ang Emmanuel? Ang kahulugan sa Emmanuel ang Dios uban kanato. Pero unsay ngalan gihatag? Jesus sa atong nabasa sa bersikulo 21. Na tanawa. Karon, abangutana, sugdon ta kag paningil. Pangutana nag-ingon man ka, sama unta ana nga naa mabasa gitunggaan. Nga
na nga bisan pagani kanang tagna duna gani gihuwat na sukdanan palihog 4:4 tan-aw Mula sa gisitar mga sitas apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon ang Dios mipadala sa iyang anak nga natawo ug babae natawo ilalom sa kasuguan. natanawa unsa day nabasa pag-abot sa tukmang basahon ko sa usa ipabasa nako ni Brad Rome ang 5:2 sa Mikias. Basahon ko sa kun asa gikan si Kristo. Niyas nakasulat sa Biblia Juan kapitulo 6 bersikulo 51. Basahon nako giingon, ako maong buhing tinapay nga nanao gikan sa langit. Bisan kinsa nga mukaon ning maong tinapay siya mabuhi sa dayon. O ang tinapay nga akong igahatag alang sa kinabuhi sa kalibutan maong akong unod. Asa gikas Kristo? Gikan sa langit kay siya kunong buhing tinapay nga nanao gikan sa langit. Si Kristo nga nanao gikan sa langit kamatuoran brad Israel dili palihog pagbasa sa 14:6 sa Juan. Tan-aw nato kun ang atong Ginoong Kristo gikan man kuno sa langit unya si Kristo kamatuoran ba kay iyang gikontradik ang atong pagpahayag gigamit nga sitas kay ang Espiritu Santo kuno gikan kuno sa langit samtang si Tomas Eugenio gikan kuno milutaw kuno diha ni Abilino Eugenio o ni Crescencia Eugenio ang dapit San Antonio saan Misamis Oriental karon kay si Kristo pod di anak man pod ni Maria tan-aw na to Niya sumala sa gisitar mga status kingon og si Jesus mitubag kaniya ako mao ang dalan sa kamatuoran ug ang kinabuhi walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. na si Kristo kamatuoran tan-aw ta si Kristo kamatuoran gikas langit tanawa bindilyo ha tan-aw Bethlehem Ibrata Brad Macari ato lang pagabasahon din yung gisitar na ni mga sitas nagaingon din apan ikaw Bethlehem Ibrata ikaw nga maoy jutay nga lungsod diya sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda gikan kanimo dunay usa nga mugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel kang kansang kaagi sa kagikan
gikan pa sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Oh, na tanawa ha. Asa ang tagna dunay usa nga magula nga mahimong magmamando sa Israel. Unya gikan sa taliwala sa linibo, diya sa magula sa linibo ka mga banay sa Huda. Gikan kinsang kaagi sa gikan sa kanhing panahon. Pangutana, kinira. Kinsa ning mugula diya sa Bethlehem Ephrata nga mahimong magmamando sa Israel. Niya basahon ko ang nakasulat sa Biblia. Mateo kapitulo 2 bersikulo ang akong pagabasahon 1 hangtod 6 gingon. Og sa gikaanak na si Jesus didto sa Bethlehem sa Judea, sa mga adlaw ni Herodes nga hari, tan-awa dihay mga mago gikan sa sidlakan nga miabot sa Jerusalem nga nanag-ingon, hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudyo? Kay nakita namo ang iyang bituon didto sa sidlakan, og nanganhi kami aron sa pagsimba kaniya. Sa pagkadungog ni Herodes nga hari, siya nakulbaan og ang tibuok Jerusalem uban kaniya. Og sa natigom niya ang tanang mga saserdote nga punuan og mga eskriba sa katawhan, siya nangutana kanila kung asa igaanak ang Kristo, og sila miingon kaniya, sa Bethlehem sa Judea, kay mao kini ang naisulat pinaagis propeta nga nag-ingon katong gibasa ni Brad Rome Micah 5:2, og ikaw Bethlehem Ephrata sa yuta sa Huda, sapagkat dili mao labing jutay sa mga punuan sa Huda, kay gikan kanimo mugula ang usa ka punuan nga mao ang magabuot sa akong katawhan nga Israel. Kinsa di ay ang usa nga mugula diha sa Bethlehem nga mahimong magmamando? Si Kristo. Karon kay si Kristo may katumanan, asa man ay mutang ang Bethlehem. Usa kamaturan anhi mugitib sa yuta. Niyang prueba sa Salmo kapitulo 85 bersikulo 11 gingon, ug ang kamatuoran mugitib gikan sa yuta, ug ang pagkamatarong magasud gikan sa langit. Na tanawa asa
sa gianak. Wa gyud si Maria dito nanganak dito sa langit. Niya si Yuta. Pero si Abilino, si Abilino ug si Cristo sa Siwenyo giatake ni Bindilyo. Kay ngano man ang Espiritu Santo ang among giila, amo na gigikan sa nato ni San Misamis Oriental, giatake pang dapit. Unya, atakiha kuno ng dapit kuno sa Bethlehem sa Huda kuno kay diha man nataos Kristo. Wala si Kristo gikan mas langit. Wa masayring Bindilyo nga ang kamatuoran dinhi mo gitib sa yuta, pero ang address sa kamatuoran langit unsay prueba? Brad Israel. Palihog pagbasa sa Salmo 108 bersikulo 4. Palihog pagbasa 108 bersikulo 4. Sumala sa gisitar mga sitas Brad Makarayo gingon kay ang imong mahigugmaong kalulot dako man ibabaw sa kalangitan ug ang imong kamatuoran abot ngadto sa mga langit. Oh, natanawa asa mo gitib di ay ang kamatuoran diri sa yuta. Pero asa ang address sa kamatuoran gikas langit. Mo nang ningos Kristo gikas langit. Unya karon ang pangutana ang imo nang bisitar nga sitas. Kung higugma ka mo kanako ini pagatumanaw na nato mga sugo. Uba ko mga Tulat sa Juan 14, kapitulo 14, versikulo 25, lapos na ngadto sa 26 gingon. Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban paninyo ko. Matud sa Ginoong Kristo. Apan kung magagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan puli kanako. Oh na. Mao ang magatudlo Oh, bisag diala takutob. Kinsa di ay ang ipadala sa Amahan? Ang ipadala sa Amahan mao ang Espiritu Santo. Nga. Puli ni sa atong Ginoong Kristo. Oh na, tanawa. Ang Espiritu Santo puli. O na nasayop na. Dini, kay imong gipangsundan na among programa, may laki man kaka. Iyaw-iyaw din pagkasunod Domingo dito kay pagkasunod Domingo latos na pud ang mahitabo. Makalao mo mga kaigalano, mga kaigsunan. Kamo nga nagsunod sa among programa nga dili PBC. Pasensya na sa mga nabati ninyo,
Pero ang among gisulti gipahinungod lang namo sa among kaatbang nga si Mitchell Bindilio, kung wala sa gipangyaw-yaw batok diri kanamo dili mabati ninyo ning pahayaga. Busa siya lang ang gipahinungdan namo niini. Busa sa sunod nga mga programa kung duna pa samtang kanus as Bindilio magtagaw-taw nga iyang ibato diri kanamo nga mga ministro sa BCM, mabati po ninyo ang kanunay tubag. Latipak ang agi kung kami na'y manubag sa ihang mga gipang isyo. Wala naman kami oras, sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President